Tinudanay ba nga tinud ba nga ang tinudanay nga gugma pinatuluan og luha? Gikan kini sa sinulat ni Christian Wagas, no? So, sa akong kagalingon, yes, oo, tinuod. Kay di jud na motulo ang imong luha kung dili tinudanay ang imong gugma. Kung dili nimo mahal ang usa ka tawo nga nibiya nimo, ang nagpasakit nimo, ug labaw sa tanan dili nimo na kayang mawala siya sa imong kiliran. Na para bang kulang ka kung wala siya at sa oras na may problema ka na gusto mong may masabihan ka, ngunit wala. Dahil wala na. Dahil wala na. Yung taong mahal mo, yung taong kumukumplito ng buhay mo, ang taong nagpapasaya sa iyo, ang taong dapat nandyan agad pag kinakailangan mo na. Kinakailangan mo na sa oras na siya ang karamay mo. Ngunit wala dahil wala na siya. Kahit alam mo na na may mahal na siyang iba, kahit alam mo na mismo ang sarili mo ay nahihirapan na sa iba. So ibigay mo pa rin. Ibigay mo pa rin sa kanya ang pasensya kasi mahal mo siya talaga. Oo, mahal mo siya. Tanggap mo kung ano siya, kahit matupak siyang minsan, kahit kinaisipan, kahit kapag minsan, pero alam mo, na kahit minsan wala ka nasabing, siya pa rin, siya ang iyong bibitawan. So kahit alam mong hindi ka nagkulang, na minsan may tanong mo pa sa sarili mo na, saan ba ako nagkulang, oy? Na kung tutuusin siya pa nga sa'yo ang nagkulang, kahit may mahal siyang iba, ipinakita mo pa rin sa sarili mo na, ikaw ang tanging mahal niya, day. Dong, mahal ka niya, dong, day. So pinagpakita mo sa kanya kasi kanang gihigugma mo siya ba, day? Na mahal na mahal, na mahal na mahal mo siya. At nasabi mong sorry na kasi hindi ko pa rin alam kung kailan ba naubos ang aking pasensya, oy. At matatawag mong love and patient. So, maura to ang akong gika, ay, maura to ang sinulat ni Christian Wagas no nga ako rang gibasa no. Thank you very much and I love you so much dong. Ugday. All right, guys, mag-shoutout ta karon guys. Pa-shout out, shout out ta, mag-shout out. Please, ikuha na to atong mga ni-comment diha kay atong i-shout out. Wait lang, wait. Wait for a while. Wah, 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 wah. All right, shout out kay Tisha Rita Vargas Gali. Miga, miga, shout out. Eileen Efingo, mi, miga, miga, shout out. Narciso Angelina, miga, shout out. Siren Ricardo Songko, miga, miga, shout out. Crystal Luyas, ato, miga, miga, shout out. Sheila Oldraja Mods, miga, miga, shout out. Divine Young Abordo, miga, miga, shout out. Jam Bantayaw, miga, miga, shout out. Rixlin De Veroas, miga, miga, shout out. Jurcel Jena Tabu-Tabo, miga, miga, shout out. Ako si Rani, miga, miga, shout out. Monica Pirida, miga, miga, shout out. Joanna Empinado, miga, miga, shout out. Maria, miga, miga, shout out. Chris James Abiero Makahibay, miga, miga, shout out. Erlyn Kate Dingkong Tabio, miga, miga, shout out. Efrel Grace, miga, miga, shout out. Nit Jabel Tierney, mega mega shoutout. Tiffany Kalihar, Aramin Ingasca, Erika Pustol, Lia Rivera, Carol Rodriguez, Amadilo Inkoy, mega mega shoutout. Welcome, Benjamin Jill Bilano Misahon, mega mega shoutout. Bilyaris Bilano Aring Yanong, Mayang Real Misaon, Imzikil Atay, Angelica Manimog Palmares, mega mega shoutout kaninyong tanan. Joanna, okay, Orana, Estrella Jean Montaria, mega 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 shoutout. Darwin Borny Buen Consillo, mega mega shoutout. Irene Ari Abande, mega mega shoutout. Jean Gaga, mega mega shoutout. Rijan Bacaro, Karen Pabli Mahinay, Liza Nicole Caro, Maria Sofia Lezenrona, Jennifer Craso Burgazo, Tizzy Sibilio Sison, mega mega shoutout. Janice Buhia. Gisa Lomanya Buhiana, Julie Martinez Sapibi, Philjud Bilielos. Faye M. Balsado, Chris Dayan Caro Magbanwa, Glory 5 Tahara Tablare, Roslyn Sirad, ako. John Paul Orwana, thank you so much sa napasharara. Thank you so much. This is Bazay Vlogger.